Okay, hi, mayong adlaw kanang tanan. Aniya na punta sa akong vlog apang lunanon. Kay Waysudan ang taga barangay mao ni nahitabo. Kini na lang. Mao gini mga taga baryo uli kalugsong og lungsod o merkado. Mao na lang ni. Ang mahimong masudan na to. Okay, manok na lang. Di may na maligya po nga 7 gramo. Ako lang pong ipalit kaya sudan na lang po ni. Okay, mangkalugsong lagi tinapang ta to udong. Okay mga iso na niya itong sa pagluto tanawan ninyo kay lamian pero gamay ra gasto mao ni ato diri atong luto diri. Lamian nga gamay ra gasto. Okay, pero nindot kanon o lami kanon di ta magmahay mo kaon kay unani ra ang ato mga panimpla. Okay, ano tanawan niyo wala ni ron kay wa kalugsong. Okay, kani manok 7 gramos wala ning gihaw kay gamaligyaw sa kabuok man di wa sudan wa kalugsong unya paitag tinapa o di ba tamban. Kanina lang manok Bisaya lang. Okay mo ni atong panakot no. Paminta gamay ra, pamintang durog o ginaling. Bana-bana lang inyo kung pila ka gamay kanang di po niyong palabian ba o tawag suka po gamay ay gamay ra man itong manok pero masudan ni katulo na mo tulo ra pa pumidiri. It budget ba. Okay okay na suka magigsunan ay di po daghanon kay aslom ra maot daot kaya kani crispy fry asin man ni batangan na to gamay panimpla mo ra bag mao ni atong ibitsin mga kaigsunan instead of bitsin kani lay atong gamiton di ba kay daghanag akuan mo pud itong gamiton niya isagol sa harina pangkutid niya o tay manok makita wala ako ang buhi di na yapil. Okay mga kaigsunan. Okay na dire okay ta pwede na ni. Okay din na ito ni marinate mga kaigsunan kay mao gyapon mahilaw no kita mo na nakaon mo ng mga niluto sa mga sikat nga mga restaurant po nga hilaw kay marinate lang niya dayon mantika ato kaya pinalahi ni ato lutoon yun mao ra man na lutoon parang siniguro gyud na luto dili hilaw kaon man ko nga pula pa ang ilawom niya luto ang crispy niya fry ako niya katong kaya nga lang sagol na crispy fry nga powder luto na pero ang ilawom hilaw puwa kasuway naman din mana sa atong klaruhon itong lutoon og mga 30 minutes. Okay, atong sigaan kaya lang nagbukaw na no yung banabanaon kita lang banabana o pwede na luto na ba di po balabian. Kanang wala sabaw okay na. Kung karaan yun nga manok ilang lang nagdaghang na sabaw sabuan gyud to butangan og tubig daghan timplahan pag human gamay na sa tubig usa pa timplahan itong akong panimpla no kay bata o man ni ditsudungan lang to nato ibutang. Okay magigsunan no mao na ni harina ako maluto naman to no. Luto na ang atong gi instead of gi marinate wala natin marinate atong giluto gyud ang panakot no. Okay, sundan ninyo ni parang makahibaw mo og lami ba ni. Okay magsuno na timplata no harina pure harina na siya. Bisa kung sang harina ha basta kay harina kamo ring banabana og mulapot na pero sa linli po tong naisabaw sa nabilin dito sa adobo kay ato pong itimpla diha aron malami ang iyang coated ang iyang kuan baka tong makutid siya sa crispy fry o harina lami siya tanga tog crispy fry tulo ka kutsarang harina o usa ka kutsarang crispy fry daog na wala di na tutag asin di na bitsinan kay templado naman yung crispy fry ug ang atong gi luto dito nga adobo murag atong gamiton ani namon toy tuyo wag ibitsin way asin katurang banabana tuyo og kaning crispy fry. Okay na kaigsunan. Okay, adi na ta ito na ang kuha na ito na ning
ato ni iahog niya. Okay, luto na mao naging ko nako nga luto na. Lutoon gyud nato no kay pang di ta kumpiyansa og hilaw. Makadaot sa unsa ka limpyo sa manok, makadaot yun na sa hilaw nimong kanto no. Kasuway ko ana. Tinatang mo minsan kung sa nga sikat nga mga pagkakanan nga pula ang hilaw gyud. Ayan sa nato na makadaot man lang hilaw. Okay kini sinigurado niya to Bisaya pa luto na. Pwede na kanon. Pwede na tag crispy no, lami naman na kanon siya, pwede na. Pero kini laging uso-uso. Ato pong crispyhon lang ni. Sabaw gamay mo na itong isagol ito, makita niyo karon. Okay mga kaigsunan. Niya, ito na ta. Ito na itong isagol ang harina, itong gi-mix. Yandam para ani no. Okay. Na. Kana. Mo na siya. Di pa na siya lapot, di pa na siya sticky pa na kayo tanga tog anong sabaw nga gikan sa adobo. Aron nasa timpado na siya. Kanang sabaw ana, gamay ra nagtimkuan dia yan na ingredients. Turang toyo, suka, o katong paminta o katong crispy fry. Mao na. Atong ibutang dia, atong ibalik dia. Ang crispy fry ang sabaw niya ato na iahog dia. Estimate lang mo. Okay, so malami ang inyong niluto. Agamay ra gasto. Okay. Balik na po nato diha. Ready na rin sa pag pirito, fry na to dito sa kaha nga mainit sa mantika. Okay. Ahog parang pangyod nga ma-make yung tinuod no, parang ma-coated siya. Coat ang iyang kuan. Lawas sa manok nga giluto na nato, adobo na muna. Okay, butang tag adobo na atong butang agpan, so di pag yun na luto kayo na 30 minutos lang, pero luto na god. Pero plus ato pang ibutan sa mantika sa mo tagaluto. Okay, magsunod basta depende og karaan, dugay-dugaya pod itang ipog tubig sa butang timpla ay maluya mo pangot di gimbutlan ang karaan no. Mo mo estimate. Okay, haling na niyo para mantika. Wasang lapad. Okay, kainit ba? Okay, isang lapad. Init kayo. Parang pagbutang sa manok nga giahog sa crispy fry o harina. Crispy juga. Pagungkong juga kanon. Okay, magiging na. Ano ito ang recipe nga? Gamay gasto. Hindi ka nag-inganan. Alam mo, gano'n itong ila, pero maura man. Para na ako. So, ambot lang. So, inyo. Try yun yun. So, simpisado ka mo tilaw sa ato ang putahe. Nawa din, hewa dito. Okay, kita nyo. Kalbuk ka lang tinood. Gali na, mapula ron. Pula na dayon. Okay, kung kainit sa mantika. Hindi ka madlo kung mapula dayon. Kaya, ang ilaw luto na manadaan di ba, di kaya itong uban nga marinate lang. Luto na ang ibabaw sa katong powder ay crispy fry na powder. So ang ilaw harina, ang ilawom pula pa. Di ta kumpiyansa, di lang kumuingon sa uban ka ng uban mao gyapon ni nani nga pagkaluto. Di tayo manaway sa uban, di ta mudaot. Kaya unta nga nion ba karong di ilaw di ba? Kay taon tag hilaw. Okay. Tunda lang niya, hindi hilaw. Ayaw po, hindi ka mo angay pagpadayo na ng hilaw. Okay, ready na. Ready na, kaon na. Ay, sus, kalami. Gutom ba ni sagong managkaon, gutom yapon. Bito Sa mukhaon kaging nani nga lami nga pagkaon ni crispy fry. Nagi kaning mga crispy nga chicken nga Bisaya. Ay, sus, magkaon, gutom na pod. Kita na po kaon. Kasog kuan. Kasudan ba? Okay, magiging natin noon ambot lang sa inyo og tuko ba mo. Kamo lang mahibawa na.